Makakitaan ni pagkaon, no? Dito ba nito? Dito ta. Ang tanga to. Kaon ng mga prutas baga. Yan. Ucay! Ibalay! Tara! Mga tanga itong pagkaon, gutom na tayo ba? Wa mo na uwaw. Mauuwa ka ba na gutom na tayo? Mau nga ni. Oo! Matay hilab na ang tiyan. Tara! Di na tamawa kay gutom na. Dili na sa bayabas kay mauuwa mo ng balaya. Tara, dito na ta. Tara. Tara, dili na lang ta. Ato ning tira ko na busa na eh. Hilaw. Ato. Kaya man na ni makolog. Ay, kolog na. Ay. Ginagawa mo. Unsel trabaho na mo kahubya man mo. Ako dili. Ay. Ako daw mo na naka-order eh. Ha? Ano ay. Nandot lang. Gigil ako. Laka! Lakang ipon, Chay! Mga akong ipon! Ano mas kumaya ba? Unsang nawahay mong ipon? Nakuwang naman na mong ipon since birth. Wala may diyong ipon! Na, kadamo na ko dire. Kadamo nang nakaon. Damo ko dire sa igbaw. Wa ka man ganing ngipon. Yung kapag wa na. Ay na, bungi ka. I know, right? Imagine lang ko na kumplito akong ngipon. Kaya nakulbaan lang ko eh. Tingalig, nakuwangan na po daw ang ngipon. Na, iwas mo ko mga undri. Tiyan, kalibangon. Isa rin daw, kalibangon ko. Ay, may labi nakabagin sa akong likod. Chay, tabangin ko ninyo, Chay. Bali na siguro ang likod. Harin, gabaan, nahulog ka lagi sa maling mayabas. Nga! Mayra! Ulit na lagi! Yeah! Woo! Bubuha tayo! Ulit mo lagi! Tanga! Woo! Ulit! Natay na ha. Tarkada tao ay tabangay. Sige. Kalimot kalibangon manday ko. Ay salang. Bangon dito kayo.
siguro ni. Ay. Nagunsa ka, kuya? Awag rin na libang ko. Nalibang dahil ka, kuya? Kadako. Ano? Kadako. Kadako, anak kuya, oh. Kadako. Awal lang dira. Ikalibangon pa ko. Kuya, delikado na. Nagdadalang tayo ka. Awal lang dira. Labayon ta karon. Di lagi ko, kuya, kay nagdadalang tayo ka, oh. Delikado na. Di lagi ko mahawa din, eh. Di ka gud mamati ha. Tugong ko itong mga barkada ron. Mga chay! Naanapi buang! Naamok din na libang ko. Saman, Choy! Oh, saman! Tabangi ko ninyo! Naay buang! Ay mo, anak kuya. Sama na, Choy. Yun sa kamana. Sama ni. Pabo. Kung sa may mong gikon, tawag-tawag ka man sa mga. Oh. Unsa ra dia? Oh. Palaban ulo sa amo. Kaya man dapat na niya. Usara ni, tanaw ka. Daw ko ni mo glawas. Karon kabuanga ka. Notice gud di mo akong kakusog karon. Mga chay! Sumbagan ninyo! Ay mo, anak kuya. Kuya. Ako sa! Kay idol na si Fernando po. Idol ako! Hindi Ayos yan ako! ako. Ah, ikaw na po dira! Ay, dira, ako magkabuskan, sir na. Dito lapid. Iyong kusumbaga lang, inyo manggipatay. Inyo manggipatay. Patay na din na? Sure ka, patay na na. Patay na lagi natanawagan na na ako. Lo, Bahala mo pa. Dali. Oo, oo. naotot! Karon na naotot! Nagawa ko! Di mo ko kagot? Pesa. Ako. Kaya katawa. Kung sa'yo nawahan yung ngipon. Oo, nakuwang naman yung
Sayaw mga choy,